Tagaan ti kag 100 pesos basta matagaan na nimo ang akong pangutana. Tana. Say baligya boss. Saing, nguyong. Tagpila. Ah, pwede ko mag-vlog. Vlog ta, duwa ta. Giyo gira. Ha? Ya basta mapildi ka. Tagay kog sai ha. Ug puso, ha? Tagaan ti kag 100. Basta makatagaan ka sa akong pangutana. Si Duterte, di ba, gidakop man sa kung ano, sa korte. Sa ICC. O ICC, pwede rin nindot tidak. Bright team ka, kasabot tidak. Karon ako pangutana boss. Unsay meaning sa ICC? Yun lang, di ko alam Okay, yun. 10 seconds, 10 seconds. O, bibigyan kita ng 10 seconds. Anong meaning ng ICC? Alam mo yan, Interpol. Ano ba? Sige, kaya mo yan. May 5 seconds pa. Duterte ka. Sige, greet na lang si Duterte ng happy birthday, tatay. Happy birthday, tatay! Sana makalabas ka, tay. Yeah, thank you sa support. Yeah, Duterte tayo. Hoy, talo ka pala. Bibigyan mo ako ng ano, sai. Ang sarap nito, guys. Ang sarap nito. Bili lang kayo kay Kuya. 20 lang? Wow, mura. Ang mura lang, ano, sai, no? Tagalog naman ang taan. Tara, Bisaya. Ini, palitag. Ma'am! Tagay tag burger, mambi. Gutom kay ko, mamay. Ang ana na lang, basta dili ka katagaan sa akong patagaan. Tagaan ta ka, tagaan ko nimo burger, basta di ka katagaan. Lami ra ba kay burger, oh? Yeah, lami ani. Yeah, nya, og makatagaan ka, tagaan ti kag 100. Duterte ka, BBM. Siyempre, Duterte. Oh, karon andam na akong ano, burger, ganda man akong burger, pildi, gini klaro gini pildi, pero ang nakanindot ani Duterte siya. Sige, karon pangutanan ako. 100 pesos sa atin si Kansra. Nadakpan man si Duterte. No? Sa ICC. Karon unsay meaning sa ICC? 10. Nakalimot. Daog yung sa burger ron. Kalami rin mas burger. Oh, Angel's Burger. 5, 4, 3, 2, nagkatawa. Ano, talo, may burger na ako. Thank you, BBM tayo. BBM tayo, Duterte. Happy birthday, Tatay Dex! Yay! Happy birthday, Tatay Diggs! Yay! Daog na kong burger, guys! Bye-bye! Tara! Angel's Burger! Kini, malibre na puta, nanam tayo burger. O, nasa tayo mangga rin. Asa naman yung mga tindira, mga tug, mali. Init kayo, guys. Lalami kayo, guys. Ay, ma'am. Pwede ka ma-vlog? Sige. Pwede ka ma-vlog? Kadiyot lang. Tagaan ti kag 100 o makatagaan ka sa akong ipatagaan. Lingaw-lingaw lang. Okay ra? Okay. Yeah, game. Mag-games ta. 100 basta makasakto ka sa tubag. Tagaan ti kag 10 seconds. Karon ako pangutana. Duterte ka? Okay, yes. I-greet sa si Tatay Digong sa iyang birthday. Okay. Karon, kay Duterte di ba si Tatay Digong idakop man sa ICC. Okay, karon. Ang akong pangutana, unsay meaning sa ICC? Sige, tagaan na lang. Kapag time. Ay, nasa mapagpakuan. Okay, thank you. Duterte ta. Duterte, thank you. Padayon, pasensya kay sa disturbo. Yehey, thank you, ma'am. Okay. Lamias mga prutas, oy, napay mais, oh. Hapon, gabi mo diri maninda. Buntag hantod gabi. Visit ninyo, guys, mga tinda ni ate. Mais, orange, grapes, mangga, og buko juice, og kanang mga kuan pabugnaw. Okay. Nara this highway. Wow, kalami ana, boss. Unsa ni, boss? Puto bongbong. Wow, sarap. Magkano nga ulit? Pito 100. Wow. Sarap. Guys, puto bongbong. Pito 100. Pito kabok 100. Okay, just Gisa puto bongbong special. Nagba-vlog pala ako. Nag-vlog ko ba niya? Karang okay ra, ma-appeal ka sa akong games. Tagaan ti kag 100 kung makatagaan ka. 10 seconds ra. Ya, 100 pesos kung matagaan na nimo.
Okay. Karon, Duterte man ko, Duterte ka. Okay, Duterte tayo, Duterte. I-greet sa si Tatay Digong sa iyang birthday. Birthday Tatay Digong. Okay. Karon, ako pangutana. Si Tatay Digong nadakpan sa ICC, no? 'Di ba kita magana sa balita. Karon, ako pangutana 10 seconds, 100 pesos. Unsay meaning sa ICC? Ilang? Kapay 10 seconds. 9, 8, 7. Okay, okay. Thank you po sa. Salamat sa pag-join. Okay, bili na kayo. Gisa, puto bongbong. Pito, 100. Daray. Buko juice na sada. Anita buko juice. Buko juice eh. Yan, buko juice. Tagpila. Bansing ko, barato kayo, buko juice. Bugnaw kayo, lami kayo. Pwede ma-part ka sa vlog na ko. Okay, games na, games. Nya, karang, ikaw lang ako mga tanon. Kay, merkatlo kong kuya, daog kayo, bright kayo. Kaya ti para ba? Sige. Akong kuan, tagaan ti kag 100 pesos kung makatagaan ka sa akong patagan. Nya, 10 seconds ra ha. 10 seconds, taga na, bubo raman sad. Okay. Karon, Duterte ra ba ko? Duterte ka? Duterte dita, okay. Pero sa di pa nato ipadayon, i-greet sa si Tatay Digong. Happy birthday, Tatay Digong! Yay! At mga mabalik na ka diri sa Philippines! Yay! Yay! We miss you, Tatay Digong. Karon ang pangutana. Si Tatay Digong nadakpan sa ICC, di ba? Nya karon unsa may meaning sa ICC? International Criminal Court. Yay! Pampagutos! Yay! Eh, nakadaog yun ang 100 na itong miga. Dara. Yan. Boko juice. Lo, grabe, Sara, oh. Tara ni ha. Allah, Sara Duterte. Gahia di aning bukuhan ri, oy. Allah. Okay, kuto na natong 100. Oy, sunod na lang ka, tag-anon. Sunod na lang ka patagan. Allah, kuot 100, kuot 100. Yay! Duterte! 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 Oy, Duterte! Duterte! Oh, nagilibrihan pa yung butong ni ma'am. Thank you. Yay! Palit na mo, guys. Okay, palit na mo, guys. Yan, buko juice. Naradiril, libot-libot sa Carmen, Katmundanao. Yan, buko juice. Thank you. Yay! Nakabutong sa ta, guys. Nabawi-bawi atong pildi, guys. Yay! Dami as buko juice. Nalibre tas buko juice ba? Woohoo! Lingawa, guys. Paki-follow na lang, guys, kung gusto mo lingaw. Gusto mo makadaog, pasin magkaabot at tapon. 100 pesos lang, lingaw-lingaw. Salamat sa buko juice, lamay kayo. Woo!